Doble kayod karon ng mga kawani sa Department of Social Welfare and Services sa pagripak sa mga food packs. Dili lang alang sa mga apektado sa COVID-19 pandemic, kundi alang usab sa mga biktima sa uban pang kalamidad. Si Femari Dumabok, adunay report exclusive. Giklaro sa taga-DSWD nga wa sila ihunong sa pagripak og mga pagkaon diha sa ilang mga warehouse. Gani, nagtinguha pa sila nga magdugang og repacking area. Kaya mga kawani sa ubang ahensya sa gobyerno, ingon man ang mga pulis ug militar, buot sa butabang sa pagpamutos. Mato ni Amy Febe Nungo, ang Regional Resource Operations Section Head, nga kun sa una abli sila sa mga sibilyan nga mo-volunteer sa pagripak. Karon kadto lang mga kawani sa gobyerno nga wa maapil sa skeletal force. Kasamtang adunay dulan sa 28,000 ka food packs nga naandam ang ahensya alang sa tibuok Central Visayas. Since we are in the public service, we are going to do the service not just in Cebu but the entire region. Mo nang everyday naagi tayo packing. We are still following the protocol na to, no, kay mga ang LGU mag-request sa to, magkinahanglan pa man tayo. Once nga ma-deplete ng ilahang QR funds nila, that would be the time nga mo-augmenta sa ilaha. Nipatuman usab sila og social distancing og proper hygiene diha sa pagripak. Aron pagsiguro nga dili gyud madaot ang mga food packs, gisod kini sa karton ug gisilyuhan pag-ayo. Kining usa ka food pack adunay sulod nga 4 ka corned beef, 4 ka data usab sa sardinas, half dozen sa kape ug 6 ka kilo nga bugas humay. Intended kini alang sa usa ka pamilyahan nga adunay 5 ka miyembro ug alang na kini sa 2 to 3 days nga gamit sa usa ka pamilya. Samtang aron matagan usab og ilang panginabuhian, pipila ka mga miyembro sa 4Ps ang ilang gipatrabaho ubos sa Cash for Work program. Usa na niini kining inahan nga maoy ni tabang sa pagkaon sa tibok pamilya apil na sa mga igsuon. Dako kay nagikatabang sa amoa kay labi na karon nga akong paris walay kanang trabaho, akong igsuon walay trabaho tungod sa COVID lockdown. Ako kayo kay nadyo may mapaabot kada semana. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.